Kumusta? Magtuon karon sa mga porma, letra, numero o pulong nga naglahi sa grupo. Asa man niini ang nalahi nga letra? A, M, A. Ang nalahi nga letra kay ang letra nga M. Sunod. Asa niini ang nalahi nga letra? R, B, R, R. Ang nalahi nga letra kay ang letra nga B. Asa man niini ang nalahi nga letra? O, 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 C. Ang nalahi nga letra kay ang letra nga C. Asa man niini ang nalahi nga porma? Circle, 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 triangle. Ang nalahi nga porma kay ang triangle. Kini, asa man niini ang nalahi nga porma? Square, square, star, square. Ang nalahi nga porma kay ang star. Adto na pud ta sa nalahi nga numero. 2, 5, 5, 5. Asa man diha ang nalahi nga numero? Ang nalahi kay ang number 2. Asa man dinhi ang nalahi nga numero? 3, 3, 1, 3. Ang nalahi nga numero kay ang numero nga 1. Asa man niini ang nalahi nga pulong? Sa, ma, sa. Ang nalahi nga pulong kay ang pulong nga ma. Dinhi, asa man ani ang nalahi nga pulong? Ro, ka, ka. Ang nalahi nga pulong kay ang pulong nga ro. Karon, atong linginan ang nalahi sa grupo. Asa man diha ang nalahi sa grupo? Tama, ang nalahi sa grupo kay ang letra nga B. Kani, asa man diha ang nalahi sa grupo? Ang nalahi sa grupo kay ang numero nga 4. Very good. Kana, asa man diha ang nalahi nga porma? Ang nalahi nga porma kay ang porma nga square. Very good mga bata. Kana, unsa man ang nalahi nga pulong? Ba, ba, sa. Ang nalahi nga pulong kay ang sa. Very good. Aha man diha ang nalahi nga letra? Ang nalahi nga letra kay ang letra nga R. Tama. Last, asa man diha ang nalahi nga porma? Ang nalahi nga porma kay ang porma nga square. Very good mga bata. Sakto ba tanan ang inyong mga tubag? Very good. So karon pwede na ta mag-answer sa ato ang answer sheet. Magpatabang ta kay mama unsaon. Bye-bye mga bata.